Welcome back sa TV Radyo guys. Naana sa tadiri gyapon sa atong area nga dapit nga usa ka migaway nga panahon. Init siya pero madara. Ako si Henry Umaga Busloto. Mangita lagi ko tao nga akong interviewon sa katong na viral karon sa sardinas ba. Kain ng sardinas. 1, 2, 3, go. Ron sa sardinas ba. Mao mo nay nganong lain man ang panglasa. Kaya sa amo adre guys no. Perting lamian ng sudana. Muna specialty na mo guys. Sa mga Bisayanon diri sa Cebu. Okay guys mangita kog tao nga angay nako interviewon. Dili to dugayon para unsay po angay kasulti po nila ba kung na viral karon. Awa guys, let's go guys. Mangbuntag ya sir. Uy, magbuntag po sir. Nagunsa man kaya sir. Nagbagos ko sir. Para asa man na sir. Lagi para palit og sudan ba. Ekmay. Nya. Pila say bugko sana sir kung ang imo lang ibaligya sir. 20 ra sir. Para palit rag kuan ba sardinas. Ba. Sus. Tagliin man ka sir. Taga dire ra gud sir. Taga dire ra pugulay ka. Pila sa edad mo? 18 sir. Nya. Tanaw pa ka o minyo na? Batanon pa kay sir. Sakto kayo makakita pagka maayong panglawas nga babae na dahil. Wow. Kita pag iguani gyud. Kini bang nang nakoy na kuan gud sa aking viral na sa social media ba. Kining na-viral ko man ng sardinas ba nga. 1, 2, 3, go. Lain lasa ko no. Asa man ato? Katong nasa kuan sa social media nga. Katong Arte mo ra anteyo ng lain kay pang lasa sa sardinas nga special nga sa atuan diri sa Cebu. lagi sir, mao pugay na lami kay diri sir sa atuwa sa pinobre lang sir. Mao gyud ato pangitaon sir. Gud ay kapalit sir. Kanang nag-arte-arte ra nga ilo-luwa ang sardinas, pagbulad, na ulo banas manok, sinaing. Sa tawag nga pan. Kuan kay arte ka na sila kay luwa. Nya mao ra tong kuan, ngitan pugay diri. Lami kay na sa tuwa nya. Nang mag-arte-arte sila tungod lagi kay kuan napud sila ikakaya nga ipalit og lami nga sundan. Mao na mag-arte na sila. Dapat din na sila mag-arte kay kami maganit diri nga pobrera. Mao ginamo kuan special din nga ang taon nga napa. Mao gyud sakto gyud na sir. Nya sa may angay kasulti mo is angay katambag mo na lang ana mga klase mga bibis sir. Ang ikatambag lang sir. Dapat di lang ta sila mag-arte sir kay ipos-post pa sa Facebook nga kaukuan pa kay lukod daw kaayo kuan gigil pa sila kay luwa sao man nila nga kung mao gigi kuan sudani nila ihatag sa tuwali mao gyud nato pangitaon gyud. Mao gyud kay bawo ba na sila nga ang kanang mga klase nga ana nga mga kuan ng sardinas, mga specialty kinanamo. Mga specialty kinanamo. Lami kana nato dire kanang kapan, lami kanay so kape. Nganong lain pa na nimo, lain pa ano na nila sa. Ya mao ra na imong sulti la sir o napay sir. Kanang wala kape nga di mo yun sila kape. Lukod daw kayo. Kamuha sir karong taga-buntag nga mao man na mo imnon sir. Buntag sa iyo. Bugnaw kayo. Painit ana. Ano magduduod man sila sa kape sir nga. Mao may pangitaon sa Pilipinas sir. Mao gyud. Sa Pilipinas kung true Philippines ka kanang mga klase nga ana sardinas, kape, mga bulad, mga kuan samot buwan pinikas. Lami kay na oy. Lami kay sir ay. Nganong ilam lang pandauton nga mo may pinaka specialty sa tuang barangay diri sa nasod. Wow. O ginay ngita gid sir. Ngayon sa post pa na nga lukod lagi daw kayo. Ana.
Daghan din mangument din nga. Arte kayo. Nga maingaw din sa bas daw sila kay nga tungod pod sa ila pong pag-arte pod. Sige sir. Mayo kay sir. Salamat kay sa imong pagkuan sir ng sa mga istoryan mo about sir. Salamat kay sa pag-interview ka. Salamat kay sir. Kay disturbed ko gamay. Okay ra kay sir. Imong pagpush sa tukog ya sir. Okay guys. Salamat kay sir. Maora taw mga guys nga di yuta mag-inarte kay mao nang sag mga Bisaya kami, mga Bisaya mi dire sa Cebu. Mao na yung mga specialty. Pag-ingon pa na nga pinakadabis nga ulam nga sudan sa mga Bisaya. Pwede na ibahog. Ibahog nimo kumot-kumot lami na kay na guys. Mga white arte dire kay pareha ra ta. Puro tanan mga tinai. Okay? Thank you.